Good morning guys! Kumusta naman mo tanan guys? Di pa di ay kulugay ni mata guys, pero nakahilamos na ta sa tuang naong. Pagkahuman, nagkutaw ko og coffee. So karon mag-coffee ta. Basta weekend manggod guys kay dugay kay kumumata. So ang atong oras karon kay alas 9 naman siguro. Unya kung wa manggoy trabaho, mamawi man ta og katug. So mao nang bisag sayo ta nakamata, mamawi gihapon ta og ligid-ligid ba nga kana ganing dugay ta mo bangon kay og ting trabaho manggod. Mapugos manggod ta og bangon og sayo kay malit man pud tag magdugay-dugay ta. So mao na nga gipahimuslan nato kay weekend man Domingo. Unya si Kuya Amay di ay sayo kay siya ni mata kay bisag weekend na sila naka-schedule nga training. Bisag atong na ay holiday gani ni aging holiday nga duha ka adlaw nagyapon sila schedule nga training. So mao na nga siya una ni bangon, mao nang kita mag-coffee na lang ta kay kita ra may nahibilin dere. Naa di koy mga kauban as usual ang ato ang mga 4 babies. Mao man gid akong kauban per me there is balay guys nga bisag ako ra usa mura mig pulo ka buok kay mag-istoryahanay man pud may magsagitay man pud magpabadlong dere. So ako ang giinom nga coffee, pure ko ana gini siya black coffee. Kanira o steak ra ang ako ang gikutaw niya. Wala na ko butangi og milk. So ang ato ding gipares karon kining banana meat kay naa may nasubra nga banana meat gahapon. Naaman may event pagka gahapon Sabado nang duty me kay naa may dako nga event unya naaman may gi-assign man me. So mao ning nakadako og snacks nga gitawag natong banana meat. So kani siyang banana meat guys kay usa ni sa mga delicacy diri sa Dalaget. Kani siya tibuok ni siya hinog nga saging gibutangan og karne sa ilawom unya giprito. So mao ni siya gitawag og banana meat na ay kita mo na ay meat sa tunga-tunga. Mao ni siya. Na may sobra gahapon. So, nagtagsa mi sa akong kauban sa opisina, nagdami diri sa balay unya. Mauna sa ni ang ato ang ipamahaw karon kay makabusog na pud baya siya. Kutay mga bisita nga gikan gani sa lain-laing munisipyo para makakaon sila unsay banana meat, mauning kani maoy giserve gahapon sa PM Snacks. Kay ang atong ubang bisita nga nakaari na diri sa Dalaget unya mo balik gani dinhi kini yung banana meat ilahang pangitaon sa mga karinderya. Kaya nga to ang mga karinderya uban mag-display man og banana meat nga mao say dali mahurot. Kay pwede naman kanira gyud kaunon. Iguman day natong kaon guys kay ang atong mga buwak kanang ako ada itong bubuan kay ang panahon bitaw nato karon pwede yung inita niya. Luoy kay itong mga buwak ug di makainom ba kay wa namon joy uwan-uwan. Mao nang bisag alas 9 diri pero ang atong mga buwak didto sa atubangan wala pa man to na initi. So pwede pag nato siya bubuan. Ang tubig diri guys kung maudto na mo init pero dili ta mabalakak sa ato ang ibubo sa ato ang tanom kay naara man koy pundo nga tubig didto para bubo. Karon day unta nga weekend guys kay muulit ta mig Bohol. Nindot pa kayo amo ang plano, mag-unsa may nigabot sa Bohol kay gahapon Sabado birthday man ni tatay. Sus karon kay nagplano-plano na mig unsay amo ang kanang mga buhaton ay nigabot sa Bohol. Sus pagkaugma nag meeting man mi kay naa man day dako nga event nga matunong sa birthday ni tatay. Wala na lang mi wala na lang mi nakadayon og pauli sa Bohol kay alangan pug ato ang biyaan nga trabaho man ni nato. I-priority gyud nato atong trabaho kay saon man pwede pa lang unta mabiyaan di man pud pwede kay dako man gud siya nga event. So mubawi na lang mi sunod puhon kay bisag dili birthday ni tatay, muuli na lang gihapon mi didto kay aron maka banding-banding sa didto ba. So mao na giingon guys nga tanang gusto nato, tanang plano nato dili gyud kitay magbuot kay naadjoy ka ng mga conflict ba sa uban. Dili nato control kung unsay mga coming nga mga kuan mga kalihukan ning ana. So
go with the flow na lang ta, no? Kay kung unsay plano sa Ginoo, mao man ganay ato ang subayon, kay dili man tanang gusto nato or dili man tanang plano nato mao matuman, kun dili kung unsay plano sa Ginoo, mao na ato ang sundon. Hello guys, look at our 4 babies. Nagtapok yun sila diha tanan guys, oh. Gipanginitan ko na sila. Ang kanang duha kagagmay kay ako ang gi-join nila kay aron magkabanding sila unya. Di na masuko si Lucas guys, oh. Naglain na si Lucas. Tora si Lucas, oh. Di na siya masuko sa duha kagagmay. So guys, nahuman na di ay taog pamubo sa buwak. So ang atong usa ka balde, ato na lang yung giigo-igo sa tuang mga buwak kay bugnaw pa man siya nga tubig. Pundo man to siya gabi eh. Kay ganina ako ang gisulayan o paagas ang gripo. Sus init na gyud ang nigawas nga tubig guys. Ini kaudto ani, mura nag ikakutaw og kape guys ang ato ang tubig. Mao nang di gyud may mawadaan og pundo nga tubig gani didto sa CR. Duha gyud na kabakit kay in kaso og igang kaayo nga ganahan ta maligo natay ikaligo nga bugnaw tubig. So guys, naada ako'y napalit nga razor or kanang hair cutter ba para sa tuang mga 4 babies kay si Creamy o si Marco baga namang gukay sila og buhok. Perti na yung baga sa ilahang buhok guys unya naghuna-huna ko ba nga udi natutupihan maka-feel ganing init ning naa dinhing kuan nipis ra og buhok samot na siguro kung baga kay buhok so mao tong nakahuna-huna ko nga mag-order ko aning hair cutter kay para dali ra kay nato gani tupi ba sa ilaha kaysa katong magmanumano tagunting magkapahak-pahak si Uli gani nagpahak-pahak gani si Uli kay ako namang gyud siyang giguntingan kay si Uli manggod guys baga kay buhok unya kanang dagko pag gyud gani grano ang iyahang buhok king samot gyud ka init so nakabantay naman kung murag initan gyud siya taman kay bisag bugnaw aning sud magsige siya o kanang halhal gani nga murag kanang magdiwalwal ginang dila kay sumaw tong ingon ko giinitan gani siya ako gyud dayon siyang kuan gitupihan bahalang nagkapahak murag rice terraces murag rice terraces ang iyang buhok guys kay hagdan man kay agi sa gunting ba so bahala na lang at least ni hayahay ang iyang paminaw. So karon ang soda ay ani pag unbox ani wala na lang namo gi video kay tungod sa ka-excited ba nga i-check ang item. So karon di ay nag-charging siya akong ipakita ninyo. So mao ni siya guys gamay ra siya kani may akong gipili kay handy ba. So base sa to ang manual kay dapat 16 hours siya i-charge. So, karong 12 noon, maoy ika 16 hours niya, guys. So, ikahuman ani, kung malibre na si Kuya Amay, ato nang tupihan si Creamy og si Marco. Mag-ready da ita guys, kay mudulhog ta karon. So, anytime, moabot si Kuya Amay, kay magpadako kwarta sa Palawan, guys, kay para birthday ni tatay ba. So, bahalag maulahi ang ato ang birthday gift at least nakahuna-huna ta guys nga magpada kay gahapon ako ra yung giingnan akong sister nga ang ako ang share ba sa ilahang gamay nga handa didto pataplan lang sa nako
Kay wa man jud ko ka lugar og padaga hapon. Ya. Muna anak man basta naay mag-birthday gani si nanay or si tatay, kuan gid may mag-share gid may managsuon. So karon akong ipada kay base gamiton pud ba ang kwarta sa ako ang kuan sister. So namutang ta karon og sunblock guys kay susperting inita. Pagkalamia sa tubig lagi guys, lami dili gani iundang og kaligo kay bugnaw ang tubig nga napundo ba sa bucket. Si Kuya Amay dai guys kay break Manila karon kay kuan man 12 noon naman mao nang mo sibat sa siya dito sa ilahang training kay lunch break pa man. Iyaha sa kung kuhaon dire dayon magpada dito kwarta ikahuman ihatod ra pud kog balik. Guys, ready na si Ate Juna, si Kuya Amay nalay wala pa. Mga 5 minutes ago na ready na ko. Nakasibat baka to siya. Uy, basig naipog to sa ilahang speaker ba nga kuan mananghid basig kuan to ga istorya pa sila ba. So karon di ay guys kay sa to ang padadaan og kwarta ako adi ay lukaton og apil ang necklace nako nga napringda. Kay diha man good time nga na ako'y project guys ba nya kulangan man ko kwarta. So mao to nga gidali-dali na ko prenda ang ako ang necklace kay para mahuman lang jud ang amo ang project. So maoy nakanindot guys kung naatay jewelry ba kay sa mga hasol pag gani tag tawo nga mahulaman nato. So kung naatay jewelry ato na lang nga idagan dito sa pawn shop kay aron maka kwarta tadayon unya ni mahal baya ang gold karon guys. Nagplano ko nga ang ako ang bag-ong na-acquire pud nga gold ako ada itong kuanon ako da itong dadon pud karon kay i-appraise nako kung pila ko kahidawat kung iprinda. Ni mahal bitaw guys murag every week nag-increase. Murag naabot na si Kuya Amay guys atong tanawon. Gikuha na ko ni Kuya Amay. Padung nami sa ubos. Kawan no? Umuwan ro kusog malipay ang mga sagbot ug mga tanong. Or basig dagom-dagom ra ni pero di kauwan. Sale 50 ukay-ukayan ni Yuki. Asa ka una? Sa 7-Eleven. So guys, mohapit sa taog 7-Eleven kay mag-withdraw ta og kwarta para atong ipada. So maayo laman og okay ra ni ilang ATM. A few moments later. Huy, naunsa naman ning panahon guys. Uy nga, ang dagom ganina nawa, man kalit naman noog init og taman o. Tanawa ra good guys, perte ng inita. Ganina kay mura jud siya kaulanon. Unya, kuan ra di ay tuoy, ilad-ilad ra di ay siguro to kay o.
Tanawa o perti namang inita o. Hi guys, nakauli na di ay ta sa balay unya nakailis na sad ko. So good news guys kay nakapada na gyud ta. Dara, may gani kay naay kwarta ang ATM sa 7-Eleven. Kay usahay wala na sila kwarta so kinahanglan pa ta mangita og ATM machine. So at least at bang sa 7-Eleven mao na ang pawn shop nga ako ang gipadadaan og kwarta. Mao na good news kay di na kinahanglan ta mangita og layo-layo nga ATM machine. Unya ang necklace di ay nga akong giingon guys nga ako ang lukaton, wala di ay nato na lukat kay Domingo man di karon guys. Uy. Nakalimot man ko nga ang pawn shop di ay nga ako ang gipanindahan sa akong necklace kay wala man di ay sila lukat kung Domingo. So mao nang ugma na lang pud puhon nato balikon kay ug di nato siguroon og lukat ugma kining kwarta dali ra kay manglupad guys. Uy, murag daghan kay pako guys ba. Kuot diri, kuot dito hangtod nga tuan na lang noong para lukat. Nahurot na. So ugma puhon first mautoy ato ang lukaton kay ma-interest na puglaing buwan ba, at least usa pa ka buwan ang naay interest. Unya ang ako pud ay giingon ganina guys nga ako ang ipa-appraise, wala pud na appraise kay si Kuya Amay nagdali pug balik dito sa iyahang training kay kinahanglan alauna makaabot na pud siya dito sa venue kay magsugod naman ang ilahang training. So wala ko naka-appraise pero ang akong main nga katuyuan nga nidulhog nga magpada o kwarta napada na gyud nato guys.